Mingon silang simbahang Katolika sulpot. Dili man na mo gisulti sa mga ebidensya. Diba? Mismo ang kasaysayan nagsulti, o dili lang kay ang tawag ini mga encyclopedias ang nagsulti, even ang modern sources of information karon nga, even ang internet, nagsulti o nagpadayag ang simbahang Katolika gitukod ni Kristo. So buti pasabot kanang giingon nga iglesyang iyan ni Kristo, St. Matthew chapter 16 verse 18, nagapunting na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung na ay mosupak ana nga information, kabutbutan na. Mao po ning ato ang higala karon nga defensor ko no sa Seventh-day Adventist. Sige ingon nga simbahang Katoliko sulpot, wa mo mga uwaw. wa mo mga uwaw. Ha? Kung ang simbahang Katolika sulpot para ninyo, unsa nalagha mo? Di ba? Kung ang simbahang Katolika sulpot nga gitukod ni Abtong 33, sumala pa ninyo. Unsa na ka nang natukod sa 1863? Unsa may tawag nimo ana?